switch. So what up mga choice na atadores sa Litran kaya no recognition gold medal wa Unyaon sa mana dong gago na ko award kabalo ay nara ko mo ano Bert pablaga ko na sa medal re gago Ako rin, cameraman ni mo, Bert. Wala ay nag-uniform ko kay anti-medal nga nadawat gikan niya no Father Larry thank you Father Larry sa award kay Sir Evan thank you po sa award na to na ano excellence in ICT education no thank you kayo pinata dire tungin ko no recognition no gano moving up sa no sinuhay wala mo to no Moto. Mo lang to. Ito. No? Yan na si Ken. Na vlogger. Pero. Oy, ay to my vlog. Oy, thank you. Thank you. Ana tay bulak tire gihatan ni Ken. Amara to. Alright, so aman taron. Eh, Bert kay lain nga lighting, Bert. So, dire ka nagsektoyo ka sa no litran kay. Para alas, motor recognition na ginaw. Nga, Unsa karon, Bert? recognition na toron nga karon nagtapok ta kay nagmeeting ta sa tong farewell party no so giya mo to no wala tayo bulak gikan Tetsuya so na para to na ikaw pre sa kimaingon pre Ako nga ingon lang, Bert. Ay, na ko'y pangutahan na, Bert. sa mana Kasi mong award. award ay tama day ko para maklaro niyo ang award eh. Unsa man na, Bert. Wapo din mo ikaw magano excellence in ICT education Focus. ay focus ito focus Kita na to. kita na to na Excellence in ICT. Ma-focus part. Saka ko dito bay. Malo mo bay paggabi bay di ko katuo bay na kasi award do. Hindi ko pangutana sa minister kay Ma'am Jade. Oo. Yung pangutana si kulit ko ma'am ba. Ma'am na adyo ko award ma'am. Ano gid daw? Mana yung anhi ko. So na adyo ko award ay. Odo. Kung dati nga ay pagduduha na lagi ko award. Yeah, mura to, peace. Kung ata diri sunod vlog tagbayot ya. Alright. Diri ka. Alright. Mga naay awards. Michael Cunyado, Lanos no. Sa Litran. Sana men. So dapat siya. Mga criminal record. So bala. Ayun ang wanted sa sa pag unsa man ba sa kaso ni Madong Sobrang bobo. Ano na din so bobo. So yeah, so aman taron. At ako Shaking yung camera, Bert. di na shake bay. Focus man rin. Aman ta karon. We're going on a trip, on a favorite ride. At taron. Aman ta padungay ka dito. I don't know. Say pao na to, bola. Bola daw. Hindi pa. Lag, Bert. Ano yung gibuhat? Laag. Laag. Blaag. Bungula na ito. Laag. Oo. Mali na sad nga susi ang gidala ba eh. Wala. People. Aggang yung awards na may Michael bay. With pa, medal. Padala lang sa isa kabalay. Bola ba? Ay no, das si Raymond Day para siya na madala ba? Sa mga bowls. Gani. Bili na ito na bila eh. Palamig ka muna. Palamig ka muna. Ricky.
Grade 10 na. Ay. Grade 10 na daw siya. Grade 10 na daw siya. Gabi. Uy, naglo. Oo, okay. Bye, father. Bye-bye. Mali na sa gasusi, mali na sa gasusi. Cameraman. Dire kay against the light ski. Merita kay nagulat ang ano, susi sad kay mali na sa gasusi. Naka-number. Number ni. Wala ba yung number na? Nasa mission. Focus. Di ba focus? Ah, 44 pesos ba? Wala na kuha She's ba? my mother. Price tag ba? Ay, ako, chip kay isa, radyo ka buko, isa radyo ka bubay. Soon to be captain. Tita Miss Evelyn. Isa radyo. Uy! Okay, so, good content daw na kayo to. Yeah. So, ang sinahitabo Bert? So, ang sagot na to. Wala na play. Na-play sa cameraman na to. So, na-post din siya. Balik ko ng story naan sa kakwarto nga. Ay, nagbalik ka Bert. Magbuhat na po bagong content Bert. Pangit kay ka Bert. Wadyo kay klaro cameraman. Kaya nga, Pilipino. Dago. Alright. Pakita na Picture. I-post mo sa page. I-post sa page. Post ka na ako sa page para Para na yung mga ba? Para na yung mabalik diri ba? Di mo na yan. Na mo comment lagi patay mo juga. Gani, ang kana, klaro kayo kana. Mo gani, og dili ka sure, ibili na lang na para mo issue. Kana, picturean tayo karon. Wala. Sikat juga. So, unsa naman Bert? Ka nga Nara. nangunguha na. Nakuha og bola. Nanguha ng bola. Pamodit ko nga kwarto no nga dagdag na ng lawa. Tugaw, costume. Ng father. So, reminders sa mga recognize sa madulag bola. Ay din pagdulag bola ka na. Baguhan yung father pahilison. Dito na to. Pakita na to kung sa ka-lonely ang kuan Bert, hallway Bert. So, karon wala na may klase sa amin dito. So, wala na mga ganting tayo sa maghinga ni mga kabulan. So, yeah. So, Michael, or na quick clip ngay katong video nga buat di-record na gapon mo. Farewell na rin ba mga people sa hilak ya. So, wala ka. This is the last day kami tanay magpaalam na. Nangilak yung sila dapat yan si Badji so Michael, ingat safe tol, ingat sa bagong eskwelahan si Fred napoy sa inyo what's up man, ingat men sa buwan next chapter chapter and continue be a gamer. Marbuan ba? Lagi naman yun. Salbay ko ni mo. Lamig imihilak ba? Grabe ka na. Hilak ko sila ko. Manghimay. Dito di kayo maling kay live sila. Tapos dugay na mo nakauban sila. Tapos balon ko kalit. Bagyo buhay ginabay. Kita na mabigyan dreamer. Wajan, dan pero mamaling na next year. Okay lang Bert, nga di kang maling kay wala tayong vlogger sa mga di ba? Wala tayong upload ko video ba? O no? Mga YouTuber ba no? YouTuber ba? Sige, ayaw bali na ay mag-upload ko ng mga picture. Follow me because you Yeah. Yeah. Pila na yung kabulan nga wala si mong kamot.
Lima ka bola na. Ay, lagi na pagdulag bola lagi. Kaya pila mga ka bola. Wajan may dula-dula yung bola ba. Ay, dun mo pagdulag bola. Pagohon ng father. Bula o bula. Oh, sa gawa na. Dito sa Court. classroom. Wa na. Kay maigo atong suga, maigo atong electric fan, maigo imong classmate, makakita og isang bagay, makakita og gubot. Ano lang ang logic? Siya ang magsugod ang mag-away. Kuyo na lang mo. Muntol, maigay yung ulo ba? Mana. Sa tagil, sa tagil. Okay, father, thank you, father, sa ano. Kanya ba niya maggagala, father? Ha? Hindi maggagala dira. Hala. Pagpuyo, huy. Yes, so, moto. Karon, gawas miskilahan. Transition. Wala may kabalo, mi manglakaw. Pangutan na ata manglakaw. Ito sa lugar na wala. Sa lugar na wala Sa lugar siya. na pwede ta mag-uban ta na. Bert, yung na makita Oh, ang yeah. kwan, Bert. Against the light, yun ba? So, magkita. Dili man against the light. Okay raman. Okay ra. So, magkita. Init lang yung kayo. Init na. So, magkita. Bulo mo dira ta. pag Kung asa ta, magkita, no? Kung ata, mabutang diri. Kay, gutom na pod sa oras ron. Launa, no? Launa na basin. Hapit na, Bert. Mga una jud ba gutom kayo ba? Uy, ayan! Uy. Ay, hapit! Hapit na diskusyon ano, cameraman ba eh. So, yeah. Magawas na ta. Balik eh. Malagi tayo magkita na taon niya ba eh.